What's up, Super Fam? Super Migubay is in the house again. And for today's istorya is goes like this. Na napod ko'y laing i-share nga istorya. Muna siya about sa usa ka video, which is usa ka video clip siya nga ako nakita nga very nice man jud siya kayo kay about sa usa ka bayi nga naana siya kuan siya ex before after 10 years. Ang istorya nagsugod ani. Mag-uyab sila mga kuan pa, mga college. But ang laki need na jud niya nga makig settle down with the girl. Gusto na silang padulong siya pagminyo ang laki but ang girl dili pagyud willing kay naa pa siya damgo nga iyahang napsay damgo or pangandoy nga iyahang dapat kabuton. So mao to aturang dalion ang istorya. So mo to ang laki ni biya niya kay niingon man ang laki niya nga kuan kung lat kuno siya sa maong bayi iya kuno pabiyaan ang maong damgo yang mao nga pangandoy para mag-uban sila So ang buti pasabot sa laki nga mas ipalabi ang love kaysa dream nya kay ang tot sa bayi ang ganan sa bayi mas unahon pamanggod niya ang iyang pangandoy. So mao to bulagan sa laki ang bayi nga naginusara gyud tawon kay nabalay bulagan nga magduha, diba? So muna siya ang istorya na ni so nagbulag na silang duha ang bayi nagpadayon og eskwela ang laki ni undang nagigminyo siya og lain. After 10 years nahuman og eskwela ang bayi after wa pa nabot og 10 years nahuman og eskwela ang bayi dayon ang laki na minyo. After muna ni ang 10 years, naabot na og 10 years. Ang bayi nakakita nagmaayong trabaho, naka-sideline na po siya og negosyo. Nice na kayang kinabuhi. But one day, ni chat ang iyahang ex-boyfriend na nga mangutang kuno kay para operasyon sa iyahang kamanghurang anak. So instead ang bayi kay naa naman siya, nice na siya trabaho. Okay na siya, nakaangat-angat na sa life. So ang gibuhat sa bayi, instead nga pautangon niya ang laki, instead nga nang mangutang man to ang laki, no? Instead nga mangutang, iya rahang gihatagan og kwarta para tabang. So mo ang giingon nga gihatagan niya kwarta ang laki, dengking na niya mao ni siya ang dakong rason nga nung wala ko nakig settle down nimo 10 years ago. Kay di ko mahimong akong life nga nakoy anak nga ani ba sama sa imong sitwasyon. So mao to nga nitabang ang bayan niya ang laki nakapanghinoknog lang gyud taon but sa to say di na magniya ma-restart yang life kay naa na magud siya sa reality. So mo to nag-proceed siya sa iyang kaugaling sayang kinabuhi to but together with the son. Lesson to be learned lang gyud ani nga kung sa manag-uyab pamangina na yung kananing mga wanagon. Kung sa manag-uyab, kung ang imuhang partner o ang imong girlfriend o ang boyfriend na idako kay panglantaw sa future, kana siya nindot na ana siya potential. Dili lang kay puro palami, dili lang kay puro gugma. Kinahanglan pod atong i-balance, diba? Dili lang panandali ang sarap atong kinahanglan. Ang dapat po nato nga maguna-una po ta sa paraugma kay mayog magsigir ta anang karon, di ba? Mag-isip maguna-una po ta sa future para okay kayo ang life, dili magkalisod-lisod, di magkapautang-utang. So mora siya akong ikagamay ka-share ni ining adlaw kay medyo sipon man jud ko ginagmay pod no kay suda kuan true sa ang climate sa dire sa amoa. So, more lang to siya, Super Fam. Thank you sa pagsubaybay and have a blessed day. Bye! Love you!